DXDC RadyoMaN Report. Hugot gihapong gipatuman ug mandatory sa Southern Philippines Medical Center kun Spmc ang pagsuot og face mask. Sa interview sa DXDC RadyoMaN Davao kang Dr. Ricardo Audan, Spmc Chief, wala nila kini giwagtang para sa proteksyon sa mga tawo sa ospital batok sa mga balatian. Lift ang health emergency o kaning mask. Wala pa may nag-lift o wearing of mask sa hospital. Ay, Yes po, opo. Ora gyapon mandatory ko. man jud sa mandatory jud sa amo. Andun karon penalty gyapon kung di ka ang mga watcher mo ginapa mask jud mo kay the risk of acquiring the virus through respiratory. Tapos siyempre hospital man ta. Samtang taas ang admission ug occupancy rate sa SPMC sa mga pasyenteng adunay respiratory illness ug vehicular accidents. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. RadyoMaN, Aimee, Guinita, Tatak, RMN. Tatak RMN.